and mold me now. Come, Holy Spirit, and use me now. Pour out your grace upon this place. I feel your healing touch in your warm embrace. Renew my life, Lord Jesus Christ, that I may bring your love and peace to all the earth. Come, Holy Spirit, and fill my heart. Come, Holy Spirit, set me apart. Come, Holy Spirit, to you I pray. Come, Holy Spirit, show me the way. Come, Holy Spirit, and heal me now. Come, Holy Spirit, and melt me now. Come, Holy Spirit, and mold me now. Come, Holy Spirit, and use me now. Pour out your grace upon this place. I feel your healing touch in your warm embrace. Renew my life, Lord Jesus Christ, that I may bring your love and peace to all the earth. Pour out your grace upon this place. I feel your healing touch in your warm embrace. Renew my life, Lord Jesus Christ, that I may bring your love and peace to all the earth. That I may bring your love and peace to all the la paz y la tierra.
Pangalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, o maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Aron kita mga na lang sa pagsaon ni Santos nga misa. Aron atong madawat ang banuwag sa Espiritu Santo. Maghinuso na kita sa atong mga sala. Kaluyaw na kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ang amahan sa mga kabos sa langit atong himayaon. Tanay sa iyang mga tao, tinis sa lupa, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos sa mga magkakataon sa araw. Nagasipag kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo, tungo sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, utong anak sa Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw na
Kristo. Upang sa Espiritu Santo, iasa himaya sa Diyos Ama. Amen, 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 Magampo kita, O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing nga nagatuo kanimo. Kadtong mga gasa nga imong gihatag pagsugod pagwali sa ebanghelyo. Kiniamong gipangayo pinagi sa mong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod kita paligog. Sagikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin. Ug milukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diya sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong mingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato, may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Sirin. Ug ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawo sa yuta. Ginoo ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawo sa yuta. Dayga ang Ginoo kalagko
O Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, O Ginoo. Puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawo sa yuta. Kun imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang nawong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawo sa yuta. Mulungtad unta sa gihapon ng himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diya sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diya sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawo sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawo sa yuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gibanduan sa espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kon kamo manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon apan maorang espirituha ang naghatag niini. May naglain-laing paagi sa pag-alagad apan maorang ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos o pag-alagad apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan o pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ang lawas, bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinagi sa mao gihapong espiritu nga gipainom kitag tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. 50. Umari ka o Espiritu Santo, ibanwag ang langitong silaw
sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipay labing hingpit. Sa kalag kalanong tamis, binating dinapit. Pahulayan ka din sa tanang kabudlay, sa kainit, tigbugnaw, sa kagulanan, tiglipay. O bulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan nga kanimo nagtuo. Kung ang matao wala sa imong grasya, kawadan sa kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw nga mga bisbisi og unya ang tanang nasamdan tambali, ang nahisalaag tultuli og malig-ong pumuka. Og ang mabugnaon nga kalag inita, ihatag sa naggatuo kanimo, ang imong pito kagasa nga sagrado, ganti sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langitong kabuluhanan nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Manindog kita para sa Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nagsap. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na ni adtong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudayo. Unyang mitungha si Jesus, taliwala nila miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, di pasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon. Dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan, nining adlaw sa Pentecostes, diin gisaulog sa simbahan ang pagkunsad sa balaang Espiritu ngadto sa mga apostoles, kuyog sayang sa mahal nga Birhen nga nagaampo. O karong adlaw kita gipahinumuduman sa simbahan sa Salmo o Ginoo,
pagkadaghan sa imong mga buhat. Ang yuta puno sa imong mga binuhat. Pagkadaghang mga buhat sa Dios sa atong kinabuhi o sa kalibutan, sa atong pag-ampo karon Ginoo, ipadala ang imong espiritu o bag-uha ang nawong sayuta. Ang nawong sayuta sa tibuok kalibutan nga atong nasayran karon, medyo nagkataas-taas na usab ang mga COVID cases. Ug matod pa sa akong igagaw, usa sa mga nasayod sa mga kalihukan dinhi sa atong Bais District Hospital, siya miingon kanako nga nagkataas ang atong mga cases mukana sa atong simbahan. Atong gihimo karon pagsunod sa mga protocols kay kini alang sa atong kaayuhan, paghimaya sa Ginoo aron mapadayon ang daghang mga buhat sa Ginoo, aron mausab ang dagway sa yuta. Diri sa akong luyo, ibabaw inyong makita ang tanan, ang larawan sa usa ka salampati sa larawan luyo kanako. Pagpahinumdum kanato ang balaang Espiritu Santo samtang mo'y gisaysay sa unang pagbasa nga ang mga tinunan nagakatigom o sa kalit sama sa kusog nga huros sa hangin. Milukop kini sa tibuok kalibutan ug nakita sila daw mga dila sa kalayo nga nadugdong sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sila nagkalain-laing mga pinulungan. Puno sa Espiritu Santo sila nagasulti mahitungod sa mga katingalahang mga buhat nga gibuhat sa Dios. Ug sukad niya atong adlaw gato ang simbahan dito nagsugod ang atong simbahang Kristyanismo diha sa atong pagsangyaw, pagsulti sa mga dagkong o katingalahang mga buhat sa Dios. Pero mga kaigsuunan, usahay kita magatuo nga atong ikasangyaw ang mga maayong buhat pinaagi lamang sa pulong. Malimot kita nga bisan kita dili musulti, pero sa atong mga buhat, mga maayo ug dalaygon nga buhat, atong gisangyaw ang kaayo ug dagkong mga butang. Sama pananglit ako nanawagan pananglitan
nga sa mga volunteers nga naay mutabang sa atong mga sakop sa simbahan pananglitan isip pag-register imo sa pag-usher panahon karong mga panahona ug siyempre dili kitang tanan sakop sa mga kalihukan sa simbahan. Pero bisan og dili kita sakop sa mga organization, bisan tig simbahay lang kita. Pero bisan usa ka oras ba kita atong ikahalad ang atong panahon ug ang kahago aron at dili lang sa pulong kay kitang tao lami kayo musulti, lami kayang paminawon sa atong mga pulong, pero ang buhat layo ra kaayo nga sama nga atong gidahay ang Diyos karong adlaw o Ginoo pagkadaghan sa imong mga dagkong mga buhat aron mabag-o na ang nawong sa yuta. Sama sa akong giingon, atong padayunon ang pagsunod sa mga protocol. Ako mismo pananglitan, giimbitar ako og tulo ka mga family reunions. Ni karong mga adlaw ug tungod lagi o sayon kita unsa ka importante ang family reunion panaghiusa o panagdait sa pamilya mas malig-on og mulambo pero tungod lagi sa atong kahimtang karon kita magbantay pag-ayo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. O marika, o espiritu, o ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag sama sa mga apostoles na silawan sila sa kahayag sa Espiritu Santo. O kana sa atong pagsimba karon, kita magaampo nga kita masilawan sa kahayag sa Espiritu Santo. Kita mabanwagan sa iyang kahayag kay pananglitan kita nabanwagan sama sa giingon sa sekwensya kita makaila sa Ginoo nga siya mao ang amahan sa mga kabus sa bahas kadaghanan sa atong mga kaigsuonan naglisod pag-ayo sa panginabuhi sa atong kahimtang karon pero kung ang tao nagaampo siya nagasimba siya nagatuo siya nagalaom siya makaingon sa Ginoo amahan sa mga kabus tighatag sa mga grasa, sa mga kasing-kasing, masiga nga kahayag. Sa kainit, tigbugnaw, na maabot sa atong kinabuhi tungod sa kasuko
ug kalagot ang atong mga mata, magasiga-siga, atong mga ulo, magabukal-bukal sa kasuko o mahadlok muduol kita. Pero kung kita nabanuwagan sa Espiritu Santo, ang kainit sa atong dughan mahimong mabugnaw. Ang atong mga kaulanan kini maghatag ang Espiritu Santo, maghatag og kalipay. Ug timailhan nga atong nadawat ang mga gasa sa Espiritu, nga bisan diya sa atong mga kagulanan na ay kalipay sa atong kinabuhi. Bisan unsa ang mga pagsulay, mabugnaw ang atong hunahuna. Hugasi ang mahugaw ug bisi-bisi unya ang tanang nasamdan tambali ang nahisalaag tultuli ang humuka ug ang mabugnawon nga kalag inita. Kung ang atong kalag bugnaw kaayo sa gugma sa Ginoo, bugnaw sa pag-alagad sa Dios, bugnaw sa pag-alagad sa atong isig katao, atong pag-ampo, umarika o Espiritu Santo, o ibanuag ang langit nung silaw sa imong kahayag. Ug mao kana ang atong pag-ampo sa mapananglit kita nga mga lawat, paglingkod sa atong mga lingkuran, balik kita magayam-yam. Pagkadaghan o Ginoo sa imong mga daghang mga buhat, kay ang yuta puno sa imong kaayo sa among pag-ampo. Bag-oha ang nawong sa yuta sugod diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang mga gahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanato mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikarao siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay.
ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Una, simba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Kay gihatagan man kita sa Dios, sa sayang kaugalingon nga kinabuhi, pinagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Mudangop kita karon ngadto kaniya, uban sa mga pag-ampo nga dinasig sa Espiritu Santo. Mutuaw kita pag-ingon, Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga giligon o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan, mahiusa isip usa ka lawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan nga wala pa makaila sa Dios, nga ang espiritu sa kamatuoran nga gisangyaw sa matag nasod, magabago gayud sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa kalag sa mga nangamatay nga gipasindunggan ining santos nga misa, nga mahingpit sila diha sa kinabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Ang makagahom nga Dios, dawata kining mga pag-ampo, gikan sa katawhan nga gihiusa sa Espiritu Santo, nga kanunay nagapuyo sulod kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog malingkod. Nahalad kami, kanimo Ginoo, ni santos nga misa, santos nga sakripisyo, among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay ug mga kasakit ihalad karon. Ikaw among halaran, ikaw among awitan, sa lubos sa pagdaig, sa imong pagigugma, ang among gilauman, nga magdala ka namon sa tunay kalipay sa kalangitan. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang among panlimbasog, kalit lang mahanap. Ayaw kami sagdi, mahigumang Ginoo. Ang among mga gasay, dawatag mahalan, ug ang tanang katawhan, dad-a sa gingharian, aron tanang binuhat, may kahiusahan.
among panlibas mo, kalit lang mahanap. Ayaw kami pasagdi, mahigong ang Ginoo. Ang among panlibas, dawatag bahala. Ug ang tanang katawhan, dad-an saging harian. Aron tanang binuhat, may kahiusahan. Mga igsoon, pagampo kamo araw ako kang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga amahan makagaom sa tanan. Nawatag ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdahay ko paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ng sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, itugot nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magadugang unta pagtudlo kanamo, bahin sa misteryo nining sakripisyo, ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuuran. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Malausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud. Nga magapasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw, gihatag mo ang Espiritu Santo. Kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop. Pinagi sa pagpakiambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa og matuod nga Dios o gihimo niyang nagikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang ka pagtuo. Ug busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw na nagasadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang wayhonong nga pag-awit.
Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usap. Mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanang gikan niini. Kay kini mang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Papa, hulito among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaong mga babanhaw sila, huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatumang kaunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga daigon, ug mo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Gihatag anha kaniya makagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Amahan sa mga kabus, magampo kita kaniya, aron mabago ang naung sa yuta sugod sa atong kasing-kasing. Amahan namin. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Pinoy Hesus Kristo na gayong ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw, kahiusa. Ikaw ang abuyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, pamaana kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang atong nabag-o nga kasing-kasing. Kalinaw, peace. Ordenos a Dios, nagawad ka sa sala sa palibot.
Hinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat, kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa duwa ni Kristo magampi ka nato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. Tapos kang yurakan ng mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Inapay na ang buhay, pagkain ng lupa. Yeso, maniseten ko, Yeso, pons, pons, todos los todos los et in tenere, ad domus Dei.
Maghampo kita. O Ginoo, itugot nga ang imong Espiritu Santo sumala sa saad, nagahatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag, itugot nga magatubo kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunay. Kiniamong di pangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manlingkod para sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon ug mabuanguron nga amahan, aniya kami nangaliyo po sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakakapabalaka og misangmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dakong munggugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Lig-una ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplaga na ang tambal aron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug sa uban matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna. Kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton. Ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat sa ilang kayuhan sa tanan ug pagtabang niadtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios, ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa masakiton, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, igampo mo kami. Mga pahibalo, ang atong family catechesis nga gihimo karong bulan sa Mayo alang sa atong mga first communicants, maghimo sa ilang assessment o evaluation alang sa pagpangandam nila sa ilang pagkumpisal ug unang pagkalawat. Kini pagahimuon karong Mayo 24 hangtod 26 sa alas 2 sa hapon. Ang schedule sa ilang pagpagkumpisal himuon sa Mayo 27 ug 28 sa hapon dinhi sa atong simbahan inubanan sa ilang mga ginikanan. Ang atong culmination activity nining atong Flores de Mayo o ang unang pagkalawat sa mga kabataan himuon karong Mayo 30 sa alas 3 nga hapon nga misa. O isunod usab nato ang paghalad sa mga bulak sa mahal nga Birhen sa Flores. Gihangyo ang mga church organizations and movements sa pagtambong niining maong kalihukan, ilabi na ang mga katikista o mga Marian devotees. Aduna kitay waiver diya sa atong opisina alang sa mga ginikanan sa kabataan nga mohimo sa ilang first communion. Dagang salamat. Ang nagpahibalo PCM Core Group.
Ang mga suna nga in charge karong sunod Domingo, Mayo 30, 2021, anticipated Mass, Zone 13 and CFC Global. 6 a.m. Mass, Zone 14 and God the Father Group. 8 a.m. Mass, Zone 15 and Focolare. 3 p.m. Mass, Zone 16 and WWMA. 5 p.m. Mass, Zone 17 and Legion of Mary. 7 p.m. Mass, Zone 18 and Holy Face Crusaders. Lector, Group D. Church donations, Anonymous 5,000, Anonymous 1,000, Anonymous 300, Mr. and Mrs. Marcial Baldiras 300, Praxivilla Chapel 200. Daghang salamat. Mayong buntag nga natong tanan. Sa ngalan sa atong pura paroko, Reverend Father Lonilo Torres, ug sa atong ubang kaparian, Reverend Father Roman Sagon, Reverend Father Conrad Lagarde, ug sa Parish Pastoral Council, among itunol kaninyong tanan ang dako kayong pagpasalamat sa inyong nga pagsanong, pagkooperar sa ato nga gihimo karon nga mga pamaagi sa ato ang pagpangrehistro o ilabi na sa atong pagpangalawat. Ang numero nga anaa kaninyo karon ug naa pa man gani, dili na siya magamit sa sunod pang mga misa. Lain na pong mga numero ang ihatag. Ang atong mga church server kulang gyud kaayo, no? So gakinahanglan mig mga volunteers, labi na tong mga bata pa pud. Ug naay mga hamtong nga kaya pa, okay ra pod. So katong mo voluntaryo nga mo serbisyo, palihog lang i-submit ang iyong ngalan sa ato ang opisina sa kumbinto, butangi og cell number para mapaangay mo kung asa mo nga grupo o oras sa Santos nga misa nga ma-assign. Sa sunod pod nga misa, naapagpod gihapon kini nga mga pagpangrehistro. So sinugdanan pa lamang kini. So manghinaot ko nga sa sunod pa nato nga mga misa, ato gihapon nga masubay masunod ang atong mga lagda ug ang atong mga palisiya sa ato ang simbahan sa matag misa. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin ka ng Diyos nga makagawam sa tanang amahan, ang anak o Espiritu Santo. Tapos na misa dayo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.